Nagpahigayon ng opisina sa City Vice Mayor, inubanan sa opisina sa Sangguniang Panglungsod ug sa opisina sa Secretariat sa ilang mid-year performance review sa Sea Horizon Resort sa Zamboanguita, Negros Oriental. Atol sa kalihukan, girepresentar sa matag opisina ang ilang mga nahimong nga kalampusan sa unang bahin sa tuig. Lakip na ang ilang budget utilization, mga programa ug proyekto nga nahuman, ingon man ang mga aspeto nga kinahanglan pa mapalambo aron mas mapaligo ng paghatag og serbisyo publiko. Gihatagan usab og higayon ang matag opisina sa paglatid sa ilang mga plano ug prioridad alang sa nahibiling mga bulan sa tuig aron masiguro ang padayon og epesyenteng pagdumala sa katawhan. Mitambong si City Vice Mayor Rosmer Ayan Ditihing uban sa mga miyembro sa Sangguniang Panglungsod. Diin ilang gipadayag ang ilang mga obserbasyon, rekomendasyon ug mga suhestyon aron mapauswag pa ang operasyon ug serbisyo sa matag opisina. Gawa sa paglatag sa performance sa matag departamento, nahimong higayon usab ang maong kalihukan aron mapaligo ng panaghiusa ug panag-uban sa mga empleyado. Samtang giila ang ilang dedikasyon ug mga sakripisyo sa pagserbisyo. Nagpasalamat si Vice Mayor Rosmer Ayan Ditihing ug ang mga miyembro sa konseho sa tanang empleyado sa ilang padayon nga pagpaningkamot ug commitment sa trabaho. Matud pa niya, ang mga kalampusan nga nakabot sa opisina usa ka resulta sa hiniusang paningkamot sa matag empleyado ug usa ka timaan sa padayon nga pagpalambo sa serbisyo alang sa mga bayawanon. Gikan sa City Vice Mayor's Office kini si John Christine Ruelo. Ibayaw-bayawan, kita ang bayawan.